Ang atong Ginoo sa Hesus ning ingon man ni siya sa kay mura man ning pinakalas na ning part sa John chapter 15 nga gospel, ningon ni siya nga ako ang punuan sa paras, pabilin mo din hinako niya mamunga mo daghan. Pero iyang giwarningan kita nga magpabili niya nga moabot gid ang panahon nga kitang tanan hinginlan gikan sa atong mga nahimutangan, iyang gimension sinaguga or sa atong simbahan. Unya ang magpatay nato, ang magdaog-daog nato, magtuo nga sila nagbuhat sa kabubuton sa Dios. Iyan ang gisulti sa wapas siya patya niya sa dihang gipatay siya. Ang nagpatay niya, ang nagdesisyon pagpatay niya mao ang mga pari o ang mga magtutudlo sa balaod ni Moises. Ang mga magtutuo mo'y nagpatay niya. Unsa may ilang hunahuna nga nagtuman sila sa sugo sa Ginoo sa pagpatay nila ni Hesus. Mo na'y pinakalisod kanang imong tupad basig moabot ang panahon nga mao na'y mopatay nimo. Niya nagtuo siya nga nagtuman siya sugo sa Ginoo. Saman, okay ra ninyo na ang inyong kuyog din higsimba maura sa imo patay ninyo? Dili. Adi, di mo liwat sa Ginoo. O na, magbantay tani kay usahay ra ba? Dayon tag questions Ginoo. Ngano man Lord? Wa man ta ko nagbinuang, wa man unta ko nagtinarong man unta ko. Ngano man hinimbahon man unta ni siya. Sige man ta kami man tang kuyuga. Nganong muunay man siya daot nako. Nganong iya man kong buko-bukuhon. Ana. Nganong siya may mulisod-lisod nako. Iya man yung lisod-lisod ning akong kahimtang. Sigiha man yung paningil aning utang. Hindi man mo sabot nga naa man ta sa simbahan. Di ba? Naay mga taong inana. Wagi na nimbam kay tingin uban ron. Ano inana ba? Nang daw kay giyuta. Ang igsuon sige sag simba. Ang usa sa igsuon sige simba. Pero ang usa ka igsuon hangol kay giyuta. Iyag yung angkunon ang tanan. Ana. Pero naa simbahan mudunit pa. Usay maka-question ta na, no? Pero part na di ay na sa atong journey padong sa kaluwasan. Nga isalikway gid ta. Muna ningon si Kristo, ako lang mo nang gisultihan ani, haron ini kahitabo na niini, mahinomdo mo, nagiwarningan na tamo. Nindot man gunang ikondisyon na to daan atong hunahuna. Nya, lingi ako nun ang imong tupad diha. Ug maunay mupatay nimo, okay ra nimo? Okay ra? Sige, ingna siya. Okay ra gyud imo kong patyon. Sige, ingna tupad nimo. Okay ra gyud Kuter. Brad, okay ra gyud kog imo kong patyon. Kay nahibaw di ay ko daan nga padong gid tas langit. Nindot kay ning mao ni isultis mga asawa nga tusbana, no? Mingon ding asawa, dong okay ra jud kog imo kong patyon kay part man di na para malangit ha. Ana. Mingon sa nang bana, labaw pa kung okay kun imo kong patyon. Haron sa kumalangit. O di pulos na mo okay nga patyon. Nya karon kinsa na may mo patay ninyo? Wa na mo patay kay pulos naman gustong patyon. Mao na part gihapon ni sa giingon ni Kristo, walay laing dakong gugma nga ikapakita ang usa ka tawo gawas sa pagpakamatay para sa iyang gihigugma. Pasabot kung kitang tanang magtotoo, pulos na ta gustong magpakamatay sa atong isig ka magtotoo, wa nay pinatianay. Pero pulos ganita mulikay sa kamatayon, nya maniguro kita nga di ta mamatay, purting pinatianay. Kay unhan man to nimong buot mo patay nimo. Purting dinautay, purting linibakay. Muna din simbahan, bisag gikan pagsimbahan, wa pa gani ka distansya ko sa kametros gikas pultahan, galinibakay na. Gikan yung nagsimba,
Ang pari sad mo pag ipagsuod sa Kristiya, nangasaba na. Yawanon. Di ba? Posible. Nga naman, kay di man gustong magpakamatay. Dili makadawat nga patyon sa konsumisyon. Dili makadawat nga patyon sa kaguol. Mo nang moreklamo. Diri sa atong unang pagbasa, si San Pedro o San Pablo, nagkuan sila, nagsigig lakaw. Nya, kuyog rasan sila o asa sila pasakon. Kanang kinabuhi nga mura bitag wa na kay balay, sige ra kag lakaw, siglakaw. Unsa man ang kinabuhi Tabla re patay ana eh. Wa ka kibaw abot unahan patay na ka, wa kay balay, way kwarta. Wa gid sila. Bisag asa lang sila imbitaron. Pero ang naagid nila siguro kay gilang gida ang Ginoo, sigig yung sangyaw sa Ginoo. So ang pinaka-epektibo na magsasangyaw sa Ginoo kana yung tao nga mipuyo na sa kinabuhi nga patay na. Kana bang kinabuhi nga wala na kay giangkon nga imo gawas lang sa pag-ingon iya kos Ginoo, gisugo kos Ginoo. Pero samtang magsige patag pangangkon, ako ning balay, ako ning yuta, ako ning kwarta, dili kay ka-epektibo nga magsasangyaw. Ano si Lorenzo Ruiz sa iyang pagka-epektibo nga santos, nahimo siyang santos, wa di siya mo biya siyang balay. Biya. Nya unsa may gisulting Kristo? Biyai ang inyong ginikanan, imong balay, imong uma ana. Nya panglakaw mo tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Kana mo nindot. Mabita ako naan lang gyud ko sa sige lang gyud kong tan-aw anang social media anak ko ato i-record aron makalakaw ta ngadto sa Amerika, ngadto sa Australia. Karon nindot naman kay ato namang gi-high-tech ang panglakaw sa tibuok kalibutan anha naman ta sa social media. Ni ara ta dinhi gapundo pero nakabati ro nato ato mga online parishioners sa adto dito sa Dubai, Japan, Germany, so congrats ninyo kay naminaw mo diha. Dali ra kayo karon maglingkod-lingkod data. Ingon ni kahaya-haya pa dano, nya malangit pa katani. Posibleng malangit kung dili mangangkon. Pero sag magsigi sa tagpangangkon, nya maglingkod lang ko sa kumbinto, nya mingon ka ako ning kumbinto, ninduton ko ni akong room, anhi ko dinhi. Total, usal na ko kasulti, mga abot naman ko nga to, US, Australia, Canada, bisag asa. Anira ko dinhi, nya mo enjoy ko sa mga donations. Ihaya kinabuhi impierno sa guana ug mo na akong buhaton. So karon dili lang ko mo himo anang istoryaha, mo nang ibalik ra pud na nako dinhi sa atong simbahan tungod kay mao man ay tumong nganong midonate kining atong mga parishioners, nganong nang donate mo. Unsa may wisdom nga gitudlo man ni Kristo nga panganda mo kay patyon mo mismo sa inyong isig ka magtotoo. Unsa may wisdom ani? Mao ni ang pag-preserve sa unity sa simbahan. Kana bang dili na ta mo question ngano man nga ang akong kuyog sa pagtuo mao na may mupatay nako. Mismo si Kristo na naigo man ana, si Judas nga iyang kuyog nga iya pagyong pinili mao may miunay pagbudhi niya. Patay gid siya. Nya ang gusto ni Kristo musunod ta niya kay siya man mo ipunuan kita may sanga unsay naagian niya ato sang agian. Nya kamo okay ra na ninyo. Ay na mo pangandoy nga mabuutan imong anak. Pangandoy nga mupatay na nimo aron maliwat ka ni Kristo. Nya itudlo na sa imong mga anak nga okay ra gyud kayo dai dong inyo kong patyon aron maliwat kong Kristo. Patyon ko ninyo sa konsumisyon. Nya mingom sa na imong mga anak, ngigagod nimo ma, ikaw ra dai mo gustong maliwat ni Kristo, ika nalay patay nako. Namo. Ana.
So, di kong patay nyo, maliwat kung Judas. Insya kami, di mo sa may gustong maliwat ni Judas. Di ba, nindot no? Nya mingon din sila, kana akong mama no, kana akong papa, sugot lagi nag-akong patyon. Munang inatiman munang kami, gusto man sad mi nga maliwat nila, pakamatay sad mi alagad sad. In short, gusto din ni Kristo ma-preserve ang unity. Kay kanigong unity, part man gud ni siya sa kanang gitawag tong individual decision to remain. Ano bang magpabilin? Ano bitang banag asawa, moingon dayon, pader, unsa pa may rason, moingon ang asawa ba, nangabit naman siya. Wa naman ni kapuslanan among pamilya. Kay tuwa naman siya siyang kabit gapuyo. Unsa pa may kapuslanan nga niya pa ko sa akong pamilya. Inako, remain. Pabilin. Diha. Kay wa man ka mangabit. Sagdi lang, mobalik raman to. Dangtad to mga 3 ka tuig. Ngadto na sa 10 ka tuig. Nya di gyud mo balik 30 ka tuig. Mabalik gyud na. Labi nagmamatay na, imbitaron mangyog ka anak. Patay ng imong bana day mo anam tong kabit. Mo adto sa kadito, mo serve ka. Ikay angkons lungon ug sa kanini ang nitso. Wag tigom na lang kadaan. Pero sagdi sa to mamatay dayon, maparalyze, iuli mo to. Iuli kana mag-agas ng laway, nya di nakaila nimo. Iuli. Ika na say magsigig limpyo, ingon ka liwat kita ning Kristo, limpyuhan ta ning hudasan ni. Anya di ka malipay ana. Nga naliwat na kang Kristo, natuman pag yung sogo ni Kristo. Unsa may sogo ni Kristo? Nagmasakiton ako, imo kong gialimahan. Kapag uli sa imong banang gaagas ang laway, si Kristo na. Gigotom ko, imo kong pakaon. Ika na may buuan ang naang para siyang injiti nga rin. Pakanon taning Kristohan Hubo ako, imo kong gibistihan. Maghubo magina, imo maginang hubuan. Imo manalimpyuhan siya. Wa na, Kristo na sad. Imo na sad siyang bistihan. Wa ko'y balay, imo kong gipasulod sa imong balay. Wa naman ay balay. O sa pa may balay giuli mas kabit. Sa pamaylain, gisulting Kristo. Sa to'y lain na to. Giuhaw ako, imo kong gipainom. Pirmi ginang uhawon. Mungot man din usay gani, gapas na lang imong ibutang din ani. Kay uga na kay din ani ba? Kaso si Kristo hapit na gyud mamatay. Unya, wa jud kay kasuko. Di malangit ka man mo kauyon, sige na. Nindog na lang ta.